Kita mo tadyar, ano may atin? Ayun, ako na, buta ka. Teka lang, nagaraw. O, tao, sige, kita mo. Sige mo. So, may ta, tiga-tiga gamit ta. Ano ba ta, mabala. Punay pa nakasaksak tunan. Tigin jobs. Turman, nyati ko sa runaw. Bunag ka pala ti halo block ta yasin takit ini. Ke ope mo tinahalo ta. Apa umuno nang arod aja halo? Isa ka nang pala aja halo block, sakan tuag halo. Kasi ya, sige rod, mga lakaw. Sila naruh ka pati halo block baak na inorder mo. Baak. So yun. Boss, napulot tayo mo. Tarig ginong. Pantakam kita galit ta, baka tadupay ti makan mo kaysa ata maubram kay. Yun, pakyaw natin karaw ko ni. Nice. Bak, din siya talay. Apa nyo kakwan nyaw? Kagay ayam kami, makikita mo lang aron nga gitaktak der kami balay. Baka kasapulan nyo piti taaw. Maday, kaya ka to yun. May saka pa yung kakaw ko di kanag. Ato yung ita dila pampanutin na di kanina. Pag-ubrahin tan, parpartang nung dati kadwam. Nice. Kaya, baka lalo bumayag no ati kadwak. Pay nagpili ka ti kadwamon. Pag-ubrahin tan, tayo so pwede kita na, kakasimoy. Humanggamin, kaya mo si kalata kumitkitan. Sa ating mga tag-ubra, mati ka ti palpalaran, sakti maong tanito, nung sablay agit ang brayaw. Woy, madi ka madanagan, aglibliburak mo tiday. Nice. Apay napadasam ti naganakin, ta naglibor kayo dahil. Libor ti kontraksyon, madilibor ti aganak. Okay. Kasi alaw lawagin nga mo. Sige nga raw, drugyan na mo. Yamot din, dapat kadwak. Palam. Ma'am? Woy. Pagkadado ti sa uyo, kaysa di maramid yaw. Patam kalay. Nice. Yar, kita man ay nagmaigdag natin na pormanan, painom-inom lang. Bab, di magpagalan eh. Ikaw mo. Ano natin bagbaga na? Kasirsirik na palaing, tala madildilaw na. Din bagak, ti kunak, agyamanak, tensireknak. Ay, maday, sa baling baga na baak. Sarding kayo man. Ana, makinistorya kayo, nagubra kayo. Siyan tumok gamin. Bilisan. Tang magkaligraw. Kaluwiti ka magkain niya. Woy. Naman. Jar, yawag mo di metrok. Yar, muna tararamid na baak. Well, paglengan na ata amin. Kaya mo tinitro na. Tangka-tangkalin na mo. Punay, nagsaksak tunan. Sila siguro ito raw. Nih, ruko-ruko din na pa. Ito mga.
Sayang ipirang resita. Talaga ako. Amo nga tagamtan siya dapat. Mo. Jar, yaw mo na di level hosit ta. Bit lang talaag. Ay, mabul lang ito na. Oy. Oh. Oh no. Jay, dulo na. Ah, Umadi ato yun, libil. Pang nawasa, umadi ato na si Rekako. may tayo. Say, yaw mo na ilapis ta. Artan ni, rabote halo black. Ate tilapay, ukis sa banan. Uging. Oh. Magkita yung orti danum nata. Tumagtagos ti pinagkita. Kamu mapakpakilaman ti diskarte. Amok teraramiday. Yaw mo Jar eh. Oh, Jar. Mitro ba ataw kayo. Lapis, kayo. Libilos, pang nawasa. Nyato yun. Nagado nga mapanpansin mo. Mapanpansin na kita. Ibad budget mo lang ato. Sulati kaya na yung kwarta ni Andres. Ngay, paparad bala ng Andresan. Isla kulungan, baboy at raramitin niya. Bak, katama to yun. Dilaw nga dilaw. Nagtala na ka man dita dimsay. Yung natin na di plano. Si kamang takdera. Yung si kagubrat to yun. Tapumano kamay. Laki din ni Purman bakon. Madilang maangawon. Makita mo to damdama. Ano kasano ti takder na to. Baka sakto mo lati alam nga. Porman no patakder ka balay mo kay. Forman, akong piti merinda. Yung orasin na, alas 10. Okay ba? Mabisina ko. Kisti sa bayo. Madin sa amit obra ti naramid dito. Merindan sa mo. Urahin nyo. Sige, intendin na ilinog. Urahin tayo merinda. Taman Forman, ay kung masopas siya. Ay, masog na yung taon. Bak, nagbag mo yung merinda. Mabisina ka un. Sumaro. Gisagana kayo palang arti halo black kita. Habang urahin tayo merinda. Ano si? Lagbunag. Tan? Sa taon daw, merinda kami. Baik ko rin yan. Ano kasi tao? Lugi. Okay, naglukaw. Eh, mabilin nata, magamit. Makampil sa ka. Uray no kagi di darat. Isagana yun no kan. Juan Forman. Urahin ti merinda. Isa ka wala. Taka ma. Nabay, ayun siya. Ha? Nabay ka ito natin kabalay. Muna na yun. Nalawa. May samay. Saan ito pagalwanta? Sorry. Maluti kotoy, per dem. Ito na yun. Bakon. Tom. Isa. Nado bato na di darat.
Dapat mabistay ka. Pangkabur sama daw yan. Mitreng! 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 Apay man ang berbero ko nak, nagpiksit ang iwat mo. Han nga si ka ti berbero ka ni Mitreng. Ha? Kasyak, syak ni Mitreng. Ha nga si ka, ya asumi nga ni Mitreng. Ni arati magan ni Mitreng. Nyakat ni Manang, nagadupanagan mo taaso ka, nagdagan ko pa. Ang mabalim mo, kumuno na nga sumangpot ato iti balay kaysa si ka. Nyakat ni Manang, pambakot lang ang tinagan ko, pati pa'y aso. Ano mabaling ko? Ni Manong mo tinagpanagan dito. Talagamot ni Manang. Ayun gaya, maldawon. Tulod ang merienda dagajag tap trabaho idjay. Ano daw gubo, brad, di Manang? Duwada lang, ngam na yun ang latan. Baka nakaalan ni Bakti ka duwada. Sige Manang, di nung arad ay meriendada. Radyo unog, ingkalanan, tay tulod mo kinyadan. Sige Manang. Di ko sa kadamdama ah. Manang, apa na kang pamerindan? Nagpamerienda ka, napang kagrampa. Siyempre, apa nagpamerinda, baka na makita da kastoy suot ko, pumartak dag trabaho. Baka lang sa magpapansin ni Jai, baka lang lalo ang mo brata. Madimot ama na nga pa'y sumayuta. Well, sige ka malang nan. Agsubli ka maladagos ha. Wan, sige nga Manang, takan.